Na. And action. Honong. Tapos Surya, di magtalikod sa kamera. Oh, side view. Hinay, laglakaw. Oh, Hunong, tapok. Hinay lang, hulat yung uban. Hulat ba? Ay, pagtanaw kang sir. Balik. Action! Tanaw sa laki! Uy, excited ni laki, uy! Nagtanaw si Angelic. Hindi mo tanaw. Apil mo kanta! Bigaon o'y isa-isa lang. Grabe pamiling biktima. Bigaon gamay. Okay. Girls, tanaw din eh. Uy! Tanaw din eh. And kilig! Kilig! Go! Kilig na! Uy, go! Kilig po! Pili mo boys! Girl, pamili! Kaya nyo! Dito tanaw! Wait, and action! Slow dito! Kata dia. Abay! Oh, party! Padayon! Bigaon! There we go! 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 Ibalik og kuan ng itagay. Sa kardinal! Awas! Balik na sa kamot!